Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, versikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, versikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong isgutan, ang ikatulong bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma uban sa ikaduhang sugo. Atong padayonon ang ikaduhang sugo sa Dios nga nagaingon, alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok, bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa itaas sa langit, kundinhi sa ilalom sa yuta, kun saan naa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Ug nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. Mabasa sa Exodus kapitulo 20, bersikulo 4, 5 ug 6. Ato nang nahisgutan nga niini nga sugo ang Dios nakigdugtong sa matag usa kanato ug buot niya nga kita usab makigistorya kaniya nga walay atubangon ug labaw na nga yukbuan nga bisan unsang larawan sa bisan unsang dagway. Niini nga takna atong isgutan ang giya sa Dios alang sa atong pagpakigistorya kaniya. Sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 15, atong mabasa ang giya ni Jesus alang sa iyang mga tinun-an may tungod sa pag-ampo. Kung atong sabton ang kinatibuk-an, si Jesus nagisgot nga kung mag-ampo kita, dili kita magpakitang tao o arunday gun sa uban nga makita nga balaan. Dili kita magyamyam sa mga pulo nga walay kapuslanan o mga balik-balik tungod kay anaa sa tumoy sa dila ang atong mga pulong. Ug si Jesus naghatag sa panig-ingnan sa pag-ampo nga maoy atong nailhan nga The Lord's Prayer. Sa gisulti ni Jesus sa bersikulo 9, busa, pag-ampo kamo sa ingon niini nga paagi. Dili kini pasabot nga mauna kini ang atong iampo. Atong klarohon nga ang gisulti ni Jesus sa ingon niini nga paagi. Ug wala siya musulti nga mao kini ang inyong iampo. Kini nga pag-ampo iyang gipadayag ang paagi. Ang pagdayag sa amahan, pagbayaw sa iyang gingharian, pagsubmitar sa iyang kabubuton, pagpangayo sa atong panginahanglanon matag-adlaw, pagpangayo sa pasaylo, paglikay sa pagsulay, ug gitapos kini sa pag-ila nga ang tanang himaya o gahom iyaha sa Dios. Dugang paniini sa atong pag-ampo, gigihan kita ni Jesus nga atong sampiton ang amahan nga mabasa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 gamit ang ngalan ni Jesus, mabasa sa Juan 14:13. Og mag-ampo kita pinaagi sa Espiritu Santo, mabasa sa Efeso kapitulo 6 bersikulo 18. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong himuong kabahin sa pagkinabuhi ang pagkamainampuon. Og ang ikaduhang sugo sa Dios, nagapasundayag sa iyang dakong gugma kanato, tungod kay dinhi atong masabtan nga nakigdugtong siya sa matag usa ka tawo. Ug buot usab niya nga ang matag usa ka nato magasampit kaniya sa insaktong paagi. Tungod sa iyang gugma, iya kitang gitagaan og iya kung unsaon pagsampit kaniya. Kining iyang giya kanato mabasa tanan sa iyang pulong sa balaang kasulatan. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Sa Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro magingon, nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Og hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon. With love and strength for each new day, we will make